What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the Style? Ako si Rico, ginahingon. Mahal ko kayo ikaw tungod kay ikaw ang akong gipakaslan. Apan di ko na madawat ang tanan mong pagpasakit o paghugaw-hugaw sa akong pagkabana. O ninitabo sa akong kilabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Yab! Allah! Tinuod gini ang mga sulti-sulti nga may relasyon mo. Ug kining maong karaang payag din sa ibabaw ang inyong abutanan. Mga salbays! Dong. Sige, Dong. Sorry, Dong. Di na ko mausap, Dong. Ilo mo usap, ha? Bay! Kasi bay! Sorry, goodbye, ha? Apa nang imong asawa ang mamugos aron mahitabo ni. Pero kung imong kong pasakitan, bay, andam kong magpukulatan nimo. Ah, Sugot ko, may imo kong patyon. Dong, ayaw lang kong patsa, Dong. Di na lagi ko mausap, Dong. Last na lang ni. Ulas Sa- na lang, las. Hoy, hoy! Isulob na inyong masapot, eh! Pangilad ninyong tanaw nga nagburlis nga nagbarog diya sa kwatubangan. Ug ayaw mo kumala ka. Dili na kumansahan ang ako mga kamot sa inyong pagkahugaw. Mas maayo po, no? Pagtiwas mo niya! Basin, wa pa mo mahuman! Bay! Halo na kayo mo palilip sa pagluhi mga akong asawa. Halo ang Sheila! Ngayon, ginasakpan na gini mo sa atong nga nagduwa og kayo ang imo asawa. Magkipon ka paghapon niya, ha? Ay, magindibol! Dila ko ay! Hugaw na to siya! Hugaw! Hugaw na to Kanya mo na husto hugaw. Ayaw niya ko pamunit og hugaw. O katong imong bahay, ito ang inyong bahay ba? Ikaw na may, kung ano ito kanyang patukod ato, ikaw may napatukod. Sige, palayasa siya. Ay, kung inya nga, ikaw ang layas ito sa inyo, nga inyo man ka. Uy, dili ka na yun! Huga. Siya mulayas! Tungkol siya ang nakasatay. Huwag siya ang angay mulayas! Sige. Imo magkakupalayason. Mulayas ko. Pero dili na yun niyo ko ni mo makita, pari ko. Kay maghikog ko. Magmakamatay ko. Ano pa kamatay mga? Buwagan talaga! Aron hatagan kung kamong kagawasan ni Dido! Ingon ko ikaw yana ka Alday. Kalipay ko, hindi mo kalipay. Usa ka si Dido makalipay ni mo. Sige! Ihatag ko ni mo, imo kagawasan day. Biya ining bay! Biya na! Ato pagkintimo ni Dido! Di lagi ko. Kalipay ko nga dili ta magbuwag, Rick. Dili lang ko balik. Sa pa, di man ako uyab tos Dido. Tilaw-tilaw raman tong ako niya, Dong. Tilaw-tilaw! Ikaw gid akong kalipay. Basta maluoy ka di ta magbuwag. Di dali mo'y maluoy, ginamahal na gigay. Lips to lips na bit. Di dagin limo. Gakos na. Ay! Basta ba yan? Ayaw lalikos mo. O lagi, promise. Di na ko O mausap. sige, lips to lips. Tanda. Anong kalami, ana. Ay, ato tas karto na. Ganahan ko, ala. Yaba ka na di anak ka. Gagawad mo pagbalik ang imo asawa nga. Kiugaw-gawan mo kasi mo asawa. Kiugaw-gawan imo pagkabana. Gilimpiyuhan na Bigay ako, niyo, tay. Gilimpiyuhan na lang ako gabi, tay. Kipiyas ka nahan mo Silipan dako. na ako, tay.
Bitaw day, tinuod day, mahal gina ko ako asawa tayo. Magigilay. Naluoy ko niya tay. Mo na nga gidawat ako sa pagbalik tay. Ug misaad man sa siya nako tay nga di na gid sa musa badong nga magpahugaw-hugaw siya. Asa man Na, yung dapita siya? di na lagi siya day, nisaad na siya nako. Ambot ni mo Ricoy. Yabang nga kayo nga. Sa imong gibuhat, ikaw na gilibag din sa atong mga silingan. Ay, dako-dako nagigurog kita sa pag-drive sa taxi. Pero, di lang una tumugrahe. Masahiro pa ko, pero Taxi! dagan ko. Uy, Taxi! Para! ay, babae nga ni para. Kinida, laing pasahiro na sabi. Hi, ma'am! Hello? Asa man ta, ma'am? Ha? Oh, Uy, Rico! Ikaw na nag-drive og taxi? Sarah? Ikaw sani? Hala, uy, kadugay na ginatungawa magkita. Uy, Giga ko sa akong amiga ay, mupaulit na ko sa amo. Ihatod ko sa bahay, be. O, hapit sa ta dito sa amo, na. uy, ayaw lang uy. Basi mapusilan ko siyang bana. Na, wala ko'y bana, uy, patay na. Hala, no? Dugay na kung nabiyuda, Rico. Unsa? Ikaw? Biyuda na de ka, Sarah? Wala. Mo ni mong bay? Kadako ko dan eh. Murang manig mansyon. Buyag. Tulurain taon mi nagpuyo diha. Ang bugtong kong anak nga gamay pa og ang akong katabang nga tiguhang babay. Kaluoy sa taon ni mo, uy. Kibudhian ka sa imong asawa. Nasakpan nimo sa akto nga nagduwa og kayo uban sa laing lalaki unya imo pag yung gidawat og balik. Oh, Sarah, mahal mo sana ako siya, good. Paning baguhay lang, nakadungog na sa kog mga tabi nga, may lain na sa siyang kabuangan nga lalaki. Di siya matagbaw ko sa kalaki, eh. Paitan nyo. Og murag gituyo gid ni si gayon nga wa ko magdaog auto kay imong taxi ang akong nasakyan. Uy Rico, gibuang lang ka ng imong asawa. Kung dili ka na gani makaakwanta sa iyang pagbudhi nimo. Ni aramang ko ba tungod kay hangtod ron. Oh. Nahigugma pabaya ko nimo. Sarah! Di na, bay. Nasakpara sa lang ko siya, bay, nga nagbudihin ako, bay. Giing na may tota ka? Di lagi nagkabilin og bayang kasawa ni mo, bay. Ako gani. Di kinunta ko mo tubayanan niya ba? Pero, iya man kong gisukaran. Unya kay, nakainom sa lagi ko. Nadanan gyud ko. Tapuson ko ng among pag-uban, bay. Di na yun ako ni madawat ang tanabay. Dili lagyan, bay, Dido. Buwagin na siya, bay, eh. Huwag ba na ayong asawa ni mo? Buwagin na siya, bay, Rico. Di ka mulaya sining akong panimay kay magpabaga gyud kasi mo naong. Ako'y mubiya din eh. Hindi na nagi ko mausap dong, promise Bahala dong. ka diha. Nagbasol na yun ko, karong higayon na sa tanan akong nabuhat na ni mo. Gibasulan ko ng tanan Baso lang. Hindi na Baso lagi lang ko diha. mausap dong. Ayaw kusab. Hugaw ka na sila. Di ko na ikaw madawat pa. Usa magbuwag ta. Magbuwag ta! Salamat ha nga ni Aka. Nagampo pa dyan ko mo balik ka. Ug muhagad ka og live-in ako. Hingpit na gid akong gibuwagan ng akong asawa rin. Nagsakpan na sana ko siya nga. Ikabya na sa laing lalaki. Ha? Mao Dili ni. lang ka tipon ako. Ha? Tipon ka na ako. Og isaad ko, karon nakita na, di na ko mulingi pa og laing lalaki. Dili na rin ko. Salamat nga miyabot ka sa akong kinabuhi. Salamat, Sarah.
يا عين المسارين قاعدين ولا ماشيين جالسين ولا رايحين قاعدين ولا ماشيين جالسين ولا رايحين. Kumumot niyo, Sarah. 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 Hiyakaan ko niya. Sige. Rico. Sige, Sarah. Sarah. Rico. Rico. Human sa nitabo ng Sarah, laban na pagbalik ang akong gugma niya. Ug ang akong asawa, nagsige naghila kay wa na magi kumubalik niya. Wa na sad ko'y gugma niya bisan gamay. Wa na gyud. Mga kasama ang kaagi ni Rico dinhining tulmanon. What's the style? Wa na igugma bisan gamay style. Kini mga suganon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.